Los ninyo girls! Stay ramog! Tiyot, pareha na ako! Pareha na ako! Pareha na ako! Kahit sandali, palayain ang Tiyot, pareha na ako! Yo! Los ninyo girl. Stay rang mo iPhone ng cellphone, iPad, iTV, iDoor. Siyempre, I love you. Unang araw pa lang binahanda kita. Bakit ba? Yo, los ninyo guys. Mo istira mo street og tudlo. Street og tudlo. Ayaw, di ma. Los ninyo girls! Apoy mo uyab! Anawa ragot to imong uyab! Yang ilong ibalin sa agtang burang og ilin! Ang yang naong lubot pura! Anong kailangan kong gawin? Los ninyo girls! Bahog yapon mo gilo! Bahog yapon mo gilo! Ayaw, di ma. Los ninyo girls! Kapoy na ko ninyo reply sa inyong uy kuya, pugi mo. Pugi mo. Part 2. Yeah. Rap beats. Here we go. Yo, los ninyo. Yo, los ninyo guys. Abi na og ikaw na dili di ay. Day, unsa girls? Los ninyo girls! Gwapo kay imong uyab, kung masakitan, post din sa Facebook. Iyak-iyak na yun. Ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Sa girls, sa tayo niyong ingon nga, akura. Heh. Siyempre, ikaw sa bakuha. Los ninyo guys. Mo istira mo street og tudlo. Street og tudlo. Street og tudlo. Street og tudlo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Street og tudlo. Los ninyo girls, baboy kay gapon mo bilab. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Mahalin kita sa pag-ibig, pero sa bugas, di ko pasali. Di ko pasali, di ko pasali. Girls, los ninyo. Los yun ninyo. Los yun ninyo. Oy girls, kung ang English ng saging ay banana, pwede ba kitang ikama? Pwede ba kitang ikama? Oy girls, kung ang English ng saging ay banana, pwede ba kitang ikama? Los ninyo girls. Inom tuba lalo. Kung mahubog, taroy-taroy. Ayaw, di ma. Pa, uwi po ni girls. Pakita no kwarta nga donahan perting wala. Guba na ang imo ang kwarta. Ano? Yeah!
Long. Agtang. Ilin. Walk in! Walk in! Girls! Kamo kay mga utukan man mo. Kabalo mo ug unsa ni siya. Your mind your business because to understand to respect for me. I cannot be that important to respect for me. I cannot be that important to respect for you. You know that I'm just something in that row. Something in that row. Something in that row. Bisaya ako nung tungkol sa to. Kaya balo no. Ang Bisaya ana. Huwag mo akong inanaon. Ayaw, di ba? Akong inanaon. Yo, mga kasilaw! Nami karon sa inyong atubangan, kaya wala mi sa inyong likod. Yo! Yeah! What's up? Shout out kang Bingbing Vlogs, si Gubang Vlogs, Ems Vlog, Jinli Shian, Alfiting, Carol Vlog Turkey. Shout out. Og shoutout ko ni sila sumambot nga taga Katipunan nga aturang silingan og si Jus Kirby Palacio nga silingan ra gyapon namo nga sa barangay. Og shoutout ko sa akong ate nga nasa Manila, keep safe Shout out. og sa akong ate Bitsy. Shoutout. Shout out po kay Emily Abangan na nasa cruising, akong friend. Og shout out po sa akong friend na si Marian Limbag na taga Sindangan. Shout out. Yeah. Yo, shout out ko sa akong ex nga taga Mias. Nara silingan ra kay shout out po ko sa akong amigo nga naday dire sa akong tapad nga og ni Bartoloy. Shout out po ko sa akong mga igsoon sa akong mama nasa Tikayo. Sa akong kabrad. Yo, shout out ko ni Kuya o akong mga pamilya. Shout out kong Kuya nasa Cebu. Keep safe. Dayon, amping mo sa inyong trabaho. Dayon, shout out po ko sa akong mama. Shout out ko sa akong ate. Balagi kasapan ko sa diha. Shoutout ko sa akong mama nasa Manila. Dayon, shoutout ko sa Shoutout ko sa akong kuya nga nangdoon sa Bilangguan kasi. Nangdoon sa Amerika. Nag-abroad siya kaya wala sa trabaho, wala may kwarta. Oh, shoutout ko sa idol na nga si Nicole nga taga Dipolog rap. Oh, shout out. At taga Galas. Dan Lakers, shout out. Shout out po kay Jen Ribahado na taga Insan. Yeah. Thank you. Na akong friend na. Get it. Tekto. Shout out po kay Jen Ribahado na taga Jinsan. Get it. Tekto. Balik ko. Jangan kita. Los niya gago. Para gamay. Stay lang mo tiyo. Parehan ako. Mamahalin kita sa Upo. Balik. Los ninyo guard. Taga Jinsan. Get it. Ilom. Ay lang daw. Ana gamay do. Ana ra. Shout out. Mura ka giro. Shout out. Shout out. Shout out po kay
Shout out. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was